Asa naman tong kadit karon bay? Bidaw chatan ako bay. Wa maning reply bay. Buang ani naunsa naman eh. Dapat wa pay Valentine's magunaw na ako kuan kadit kay para sunod February 14 lain na pud akong kadit. Bura mag buhay pipino sa akong balay nga pating nagana. Dugay mo ro taong kagwapo ani. Bidaw. Pat sa kaniyang kuan bay. Bidaw. Braglain bay. That's! Uy! Kalas ka ako mo eh! Na ikaw ra ning agi daw. Sayuhan mo rin? Ah! Tangina nakapurma! Pat sa kaniyang bay. Asa di ka? Di na ko'y kuan ba text meet ba. Pagkikita sa kuha. Yatil! Yan. Silver! Mahal kayo ni. Mahal kayo. Ganay no? Silver niya. Right? Sleeveless. Yan. Ah! Nya. Sunod sa. Street ta ba kayo? Fire! Nya. Okay na nga ni. Magina ni ra ko. Okay ra? Okay na kayo na eh! Sukol na kayo mga kuwanan na eh! Yung mga bayot? Para bangga-bangga wa. Oh. February 14 Sa to ba? Sa to ba? Bangga-bangga mo talaga? Bangga-bangga mo tirada karon. Wala pa mo. Ha? Nakikita gipamot eh? Na ay. Wala sa kawan ni mo. Wa pa ning reply bay. Biskot man eh. Wa pa ning reply. No? Oh. Ganino. 3 hours na ya. Sa to ba? Sa to ba? Ato to paaboton ron dire inyong meet? Dili ah. George, tawag yan sa imo ba? Sama. Pag moabot ang check sa di, dito di kahawa. Nan, buang. Tabangan niya nito paabot rin no. Gani nang pag moabot ba, pag moabot, amo ama nila mo kay gnabo mo. Sagol-sagol ka sa buwa. Sige na gud, mo skilled good mina or gusto mong istorya gud, mo unsa day mo rin day? Secret na, mga secret. Sa mataan nga. Nung sa mga mag mo, triple A ka. Sige na, diri siya, diri ko, ra ka istorya mo. Ah, ko rin. Na pwede eh. Ano mata? Magula ka daw tawag. Kaya bra na eh. Basta, ingon ako sa imo ha, basta moabot, dito sa rin kalakaw, kamera duwa dire. Sige, sige. Ba't lakaw? Tagsara bitaw. Pwede. Tagsara kay tanong hangyo na di pa nung kamusugot. Sa tago na lang ko. Ayaw lagi kay makadungog ka sa mga istorya lagi. Oh, awa, nanawag na oh. Na. Patay na ni Ron, dog. Sige, Ako sige, sa sige. tubagon. Saan ni? Hello. Oh, na ako sa kuan at bang sa Gmall. Basta kay at bang sa Gmall na ako dire, paabot. Magandang dilag, puso ko yung... Hello? Asa naman ka? Nalago na sa Gmall. Sige, padulong na magawas ako ha, magawas. Go George. Oh, Kuha ko sa ni ay kining kuan ba? Bag. Ibili sa si mga kay na naman abot naman. Isabot pa na nato na. buang. Mo na nakabuhi na si mo kaning baga ni. Ayaw kay ulo ta buratag. Mang kuan ani mangluto. Kay mga lasto mo daw. Gabos Gali ibili sa lako si Mas mga kay no. makalasto mo rin ka na nga chicks. Saan yung bataan Ay, nga? maulawan ta na. Saan? Buang yung bataan nga. Bot ni buta, may isahan ko ni mong tago. Ano na yung bahala ka na. Yun. Gana ning kayo pa jud ni gibaligyan ni Miguel George. Ulawa magdit-dit diri ay. Mana ba ka ni siya, no? Tanaw na ko yun. Gwapo man sa picture, boy. Daw, i-confirm dyan ako kung siya ba dyan. Kay, barang di ka tingalahan ba kay, maot man ang pamarong. Dili dyan siya. Mao na ni akong kadit. Bro magbayot bay. Na, bidaw bay. Check na ako bay, check. Di jud mao bay. Na. Buang na ni ron. Siksilog mo na ini bay. Tagon siguro na ako testingan. Bay, ay sagod bay. Gitawag magunit, boy. Kasi pagtanan na siya bayot. Diyan. Confirm siya magunit mo ba dyan. Eh, Risa. Sabay. Brag, ikaw man eh. Tanaw ako, tanaw. Ikaw ni, Jennifer. Gwapa ka ni mo, diri ayo niya. Personal, bayot man di ay. Na, Sana nang di mong kasing dari. Oh, gwapo ka sa picture niya sa personal magyawa. na.
Ko paslabot ane. Sinasaya Bata. ko pamasahe ni mong bisita ka. Ayaw kayo, giyuntan. Na. Lakaw dito eh, lakaw. Nakasisiyo ako kay, para mabit up ka. Lakaw dito, lakaw. Saan naman ay mga kapit ta? Eh, klaro. Ha? Gwapa kayo, personal. Jennifer pa, oh. Binaw? Gwapa kayo? Ha? Awa? Nang ikaw, Perteng ka gwapa. Na, unya pagabot. Na, awa. Awa, klaro kayo. Nagsinda na yun yung picture ay. oo. Ito pa yung gisinda, pakita na ko. Mura si Piolo Pascual. Gani. Klaro na. Mo pero Piolo Pascual mo mo gisinda ay. Naya, Jennifer. So, awa na, no? Sa. Pinag-iyahay, pero atik-atik na eh. Atik na yung mga kaugalingon ay. Puspon. Way klaro mga lalaki, marasugod. Mapamit up na maot kay daw. Ako pa yun, umaot og naong. Taan eh. Uli dito eh. Pagka-uwaw naman. Plus na yung voice. Marasugod. Amigo Giorgio. Sama din bataan eh nga. Wala, pakyas mo mga kadit. Susumra biya ang tagpatong nga pagkalaka. Oh, siksi kay magtalikod ta. Bagay, klaro gani, no? So siya hindi di kagbuhok ta. Pagtuna ko mao na to, bay. Gwapa kayo niya karon. Chikchilog. Unsam dito day, unsam dito mo kam. Unsam dito. Bagay, klaro. Straight kickbox niya pag kulot kay naong pagkatuwang. Awa mo nakwa, no? Kaya nga to eh. Pagay, gisid sa kuha picture, bay. Nya, Pero pag abot riya, bay, So- klaro. personal muro magtubol og na ngayon. Natay. Ya imong ikaw unsa pa gisin di po nito? Mura mo Piolo Pascual niya. Piolo Pascual, ay. Naong po di mo mura mo Rene Registas.